Hi guys, good morning. Good morning. Madung hapon. Mauwa mo guys kita mo bitaw dali good. Sa mauwa ko dali magsuswagit. So, ang dawa is ko ay mga rambutan, mga hinatag naman si pulis. Silingan da rambutan. Kare mga rambutan. Di man siya ingog aslub pero madato ni kanon ro na. Mga rambutan hilaw-hilaw para ba di ka hinog. Anja aside from that, dadep ko'y Davos National Fruit, durian. So, nakuhaan na ni kay nagkaamadapot sila kung ay mamalog sila Tatay Marlon kay nagkaamadapot sila durian. So, mamalog ako na muangay sila sa durian kay lainon ako na sa bakba. So, okay, lamian mo ko eh. Baong ano, tamisan ko. Lamian dito as in. Agay, lamin na siya. Tamis. Lamin mo. Lamin mo kasang danggan. Lami. Ini. Hindi ko ganahan mo pa akong rambutan guys. Ikanabit na ang isang panay. Pasensya na mo sa naong ha. Kaya nagpupak-pupak kay katong pagka lunis kato ng aligo taog dagat. Rambutan guys. Tumag ang ilong. Dali! Join me. Sayang di ka do tamis dahil pagkaasilum ag rambutan. Hila pamagutan na wala man kay sabay mo angay mo kaog nga ng rambutan. Di sidya kuan. Liuwa na sad. Ni kapungot sa dali. Please join me. Dali. Naman himo ha man na si babaw. Naman gusto sa Axel dari guys. Ngaon lang. Mga tag. Mga tagpon. Tagpon. Mga chichirya gon. Sa hapon sa daguno dari si babaw. Da guys, agay. Guys. Ay adto sali pud na imong cancel. Da guys. Agay pagbantay sakit ra ba? Dar guys mga on tarinso. Di mana dubok? Boy. Pada ko. Dia nagrani boy. Kau kabaw. Amin no. Agoy na may intunsi sa gidahang part. Mamalo mo angay. Mamalo mo angay. Durian. Ami kayo no. Lamit sa dali mo siya. Panggad di pa siya baho. May baho naman pilit or. Sa mga niingon og agdurian mo rag tae mga ukir gitu. Ado ko na kay magudzug-udzug ni kamera matagak. Dere nito. Nasa ba tayo pakon mo ni. Ko pa ni suma. Wala. Ato na yung akuhaon. Nakuha. Uy! Asa, hinahinay ra kay. Dua katapok na. Agay. Dua katapok. Sa... Dari apin lari. Daban arang duha ta. Ya. Tadi maganda rin no. Halo ka. Kami anda duha na siya kabuk guys ha. Ayo lagi na kay magudyog. Stop.